Nakita yung Maya, tibiyag na. Pasilpon-silpon lang, naka-electric pan pa'y day ta. May manta paginawag. Agatiplanaw. Effective day tao, sigurado. Pwede na! Bakit? May matibiyag mo wow, sarap buhay, pasilpon-silpon lang. Ikaw mo taginlaw tunay. Pang babae mo dati sa bunkay. Tunay, pang babae ato sa bunay, Joy. Ay, kas di gayam pang babae gayam ta sabon. Tingarod ta siya kung taginaw ta pang babae day ta. Tingarod ta siya taginaw ta Joy ata. Joy. Gadayo reklamo ka Joy. Kain ta Joy mo Effective. Reklamo ka. Sikatin nang ibagat ta aw nagreklamuan siya taginaw. Problema ta Joy nga rod Joy. Ang kagreklamo A few moments later. Kagablabak lang di kalman, nagaduman timurangan. Ako nagadom. Kasi ano nga tayo, ti pa nagbado yung tao na ya. Bagay, di bali ta nabisa day sabon. Bola lang yan. Lakay! Pay manay. May katoy Hindi mo daytan. Na. Sikat aglaba. Anya? Ariel tinagan na DJ sabon. Ang dapay ti Mr. Clean na. Ang lalaki day jay. Iba ko nang tatay. Siyak agin na ta Joy tinagan na di sabon. Tata, Ariel tinagan na Mr. Clean. Tay. Yung sikat aglaba. Jame! Hindi pa di na dumamang nga lalabaan. Dagay pang lalaki nga sabon niya. Ato ini. Alain, adir gidi ko tayo sa sapatos. Yung may mutoy tayo laban ng kilmuta. Pang lalaki DJ sabon. Nagdadumot tayo. Na ang kagrekla-reklamo, tas ikatin ang irugrug Dagay pang lalaki nga sabon niya. Dato yan. Nay. Nun tungay nga malmalpas day tao. Ayun gayam lakay. Sikat luto no rabi, tipang rabi Dati rekado dito nga King James kan Mang Tomas. Ang lalaki diyan. Nawatam. Anya? Pati pa nagluto? Ay sinalbag. Madinsay doy, nakasarsarak ka.